Sa unang pagbasa gihulagway ni propeta Isaías unsay kahimtang sa kinabuhi sa tao didto sa langit. Matod pa niya, wala nay mag-away didto. Ang mga palaaway adto na nas impierno. Wala na didto'y mag-practice o kaning pakigubat ang mga espada, ang ilang mga bangkaw, himuon na lang nilang punta sa daro o mga sundang para ikaingin siguro. Ana, pasabot, ang kinabuhi sa langit, always happiness, peace, harmony, o kanang itawag nato fruitfulness, mabungahon. Muna, nindot kayo ang langit. Pero, una ta makaadto sa langit, dinhi sa yuta, kinahanglan nga kita mag-practice niya nang gitawag o tinuod na pagtuo. Di kita mag-practice o tinuod na pagtuo, di sa takaadtog langit. Nga unsa man ang pagtuong tinuod, matod pa ni Kristo dire sa atong ebanghelyo kanini ang opisyal nga Romanhon ni adto ni Hesus og niingon ang iyang sulugoon nagmasakiton nga pagingong Hesus adtuon ako kay akong ayuhon nga siya ayaw lang sir kay dili ko angayan nga mopadayon kanimo sa akong balay, sugua lang ko. In short, kita untang tanan, mahimong sulugoon dinhi sa yuta. So, manoning mananap, no? Kanabang pagkasulugoon? Si Mother Teresa, atong noon kayo nga santa, kay ato maning panahon gyud nakaabot man taani niya. Si Saint John Paul II, ato gyapon ning panahon, kaabot gyapon ta niya. Ang ilag yung impact dinhis kalibutan, labi na gyud ni Saint John Paul II, inighimo giniyag pagbisita sa usa ka nasod. Atong pagbisita niya nato dinhi 1995 katong World Youth Day. Pultigyong daghanang tao. Minilyon. Gi-estimate ko tong mga 5 million katong diha lang yun sa Lunita. Pultigyong daghanang tao. Ang mga tao bisan dinhi sa Cebu. Bago man ko nisod ato sa seminaryo, wa may paadto as Manila, pero galungot-lungot yung akong kasing-kasing nga muadto kita ko. Kanabang malipayon ang mga tao nga muduol sa ilang presensya. Mausad si Mother Teresa of Calcutta, bisag asa siyang nasura muadto, bisag asang lugara, ang mga tao mangita yung Mother Teresa magpunsisok. Nga naman, kay kining duha sila nga atong naabutan mga santo, kumon sa ni sa tanang mga santos, mga alagad sila sa mga kabus. Nag-alagad sila sa poorest of the poor. Kanabang ang ilang first priority, mao ang pag-alagad sa mga kabus. Mauna, sa atong tubag sa Salmo ningon, nalipay ako, nagiingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Unsa man ning balay sa Ginoo? Balay diin anaa diha ang healing, naa diha ang inspiration, naa diha ang conversion, naa diha ang enlightenment, naa diha ang mga milagro, naa diha ang gahom. Kinsa bagoy dili malipay mo anha ana? Mabuta na dinhi sa ato sa Cebu. Natay mga sikat nga sentro dinhi sama anang Simala niya kanang sana kanang sa Rigla, Santo Niño, Guadalupe, nang sa Udlot,
Abot, mo pa ba ka nakaroon? Nakaroon bago na nasa Kapilinya di Fatima, na takop San Remigio. Duulo noon sa mga tao, punsisok ng mga tao, ani? Nga naman, nakasinati o grasya. Labi na ginang healing, kanang success. Nga unsa man na, kanang healing o success o mga inspiration. Unsa man na sila, maunay pamaagis Ginoo sa pag-alagad nato. Nagpasabot ka na nga ang Ginoo nga labing gamhanan pinaagi sa mahal nga Birhen Maria, kay mahal nga Birhen alagad man sa nisiya, mihatag sa atong mga gikinahanglan. Deserve our needs. Ilang gialagaran, ilang gitubag ang atong panginahanglan nga healing, inspiration, guidance, success ug uban pa. Ang nihatag kana ang Ginoo. Mao na malipay gitang muadto, pero muadto lang mo simbahan, unya kolektahan ra mo, malipay pa mo. Ah, di mo malipay oi. Eh. Igabot nyo diri nga kolekta ha, kinahanglan. Huwag ninyo sa sobre, di gyud mo minus 50. 20 gani, may impierno mo. Ah, maingon ka, biya taning ubraha oi. Eh. No, na siya. Ako ra ba, sige ra ba kung pamaligyag slot din eh. Awa man sa kuhin noon, manguligta niyo na maligya raman ko. Daghan mo sang nalipay palit aning slot. Oo nang, ato lang sana siyang i-consider na makalipay. Pero ang labig yung nindot, kana yung mahimotang alagad. Muna si Jesus, ning klaro gid siya diri pag-ingon, na sultihan ko kamo nga wala ako makakitag pagtuo dinhi sa Israel nga sama kadako niini. Unsa mang pagtuhoa, ang master, ang official ni alagad sa iyang servant. Gitawag ni nato siya og servant leadership. Kana bang ang leader maoy maghuna-huna sa kaayuhan sa iyang servants. Tagsa ra kay na. Muna mangandoy ta na dinhi sa atong nasod nga makapili unta tag mga kanibang mga official sa atong nasod na servant leaders. Malipay kita ng litan, ginikanan ka, mag-andam kag pagkaon sa imong mga anak, pamahaw ka ng paborito ginilang pagkaon. Inigtawag nimo sa imong mga anak, moingon dayon kanila, andam ng lamisa, mangaon na ta. Ang sa may mahitabo sa imong mga anak, kuha din na. Hagunos din nagdagan na padong lamisa. Pero imong ingnon, hoy, pangundang mo na inyong duwa diha. Hugasi itong inyong ikanan. Magsigi nagtutud, ikaw dito, ikaw dito, ikaw dito. Di na malipay, oy. Inigingon nimo arita diri. Pero kung imo silang gialagaran, malipay gid na. Muna, nigabot sa nato din sa simbahan, andam na ang pagkaon diri, andam na tanan, niya alagaran na spari ang mga parishioners, aporting dali amo anhi oy labi nag naay litson naay pack meals ana pero inig ari diri kolekta ra gyud ay so di mapuno ligurana na ngon na siya bisa kani mga organizations kana organizations ba ah, kana inyo mga meeting kanang inyo mga gitawag nato mga prayer service aw pila ra man kabuok kun manganha pila ra man kabuok manuol. Pero ini yon Christmas party. Asos! Daghana. Beach party. Aanto da yun na. Kaya nga naman, kao na ni. Ano, kuha na ni. Changing gift na ni. Ingnon da yun sa mga empleyado, mga employer. O sige ha, kinahanglan on Monday, 100% ang attendance kay ipanghatag ang bonus. Asos! 100% gina. Pero nagingon, manglimpyo ta. Sana, community service. Asa mo tunga. Pero ingon ni mo, ang dili mo community service, why bonus? Aba, haguno sa nagato. Nga naman, it is our culture na gusto kitang alagaran. Muna, ang Ginoo ni anhi siya aron pag-alagad. Pero, ang iyar sang dadon na to siyang gingharian, maurasad tong kusog mo alagad. Muna karon,
mag-alagaray ta. Unsay imong ikaalagad sa imong isigataw, buhata na og maunay makapahimo nimong gingharian sa Dios. Daghan unyang mga tawo nga moingon pinaagi nimo, nalipay ako kay giingnan kong padersyano, mangadto na tas balay sa Ginoo. Malipay ba mo ingnon ta mo, mangadto na tas balay sa Ginoo. Malipay mo? Ipay. Nya moingon dayon ko, ang moadto sa balay sa Ginoo kinahanglan mo palit og slat. Malipay mo? Ipay. Malipay oy. Pero moingon ko, di mo kaadto basta di mo mopalit. Moingon mo, wa na ni ayo. Pero moingon ko, ang mopalit, wala na siya. Og di mo mopalit, makadto tingali gyapon mo. Pero og mopalit mo, mas makaadto mo. Gibitaw, ang ako ra yung ikasulti ninyo isi pare, mamiya tas atong mga sala. Kay inigbiya na to sa atong sala, labi na kining kahakog, kaning kalaway, kaning ato mga bisyo, kaning pagkamapahitason, mamiya ganitani ang atong kasing-kasing pirming malipayon, pirming excited sa panahon nga kita musimba, magampo, ug magbuhat sa mga buhat sa Ginoo. Pero naagi tay sala, portig yung lisura. Ang aning atong kasing-kasing bugat kaayo, lisod kaayo pagbuhat sa mga buhat sa Ginoo. Muna, ang ato rong mission ining Advent season, nining upat kasimana nga kita mamalandong, maghinulsol, ug mamiya sa atong mga sala. Dayon, mga lagad ta sa ngalan ni Kristo.